higala. Ania ang katapusang sumpay sa atong sugilanon. Pobreng milyonaryo. I love you, Rico. Damgor lagi ni oy. Sige. Kumbate. Kanindot ba ning dambuha? Rico. Ay nagsapa. Padayon na lang. Damgor ba ni? Pasakit damgor ni. Thanks God. Dam ko na di ay. Bigyan akong tinuod. Amori kang tinuod ang akong dam ko. Nahog ko na sila nga bungaw si Rico. Salamat God. Salamat ka nagdam ko na di ay ko. Dam ko na di ay. Hindi mo ko makalihok. Kabukat sa akong lawas. Kalabat sa akong gusto. Hubog di kayo ko. Pero, nganong di ba ulan mang tibog na akong lawas? Mura mag-ugi ka ng wrestling. Nganong niya naman kus ibabaw sa kama? Nakakamang pa di ko pengon din eh. Ang last ako na yung duman, murag nilikid na malang kusawag adto. Uy, hala. Hala, naghubo ko. Aray. Aray, labara Diyos ang uwi. Nga maningin tabo Nga nung... Gusto. Nagdamgo di ko. Nagdamgo ko. Uy, nabastos batong akong damgo eh. Di man ito pang general patronage. Kasakit yun sa akong lawas. Tungod ka ni sa akong damgo. Unya na kung taon mo bangon eh. Sakit ang kalawasan. Bukat kayo kung Naandam na nako ang akong mga piste. Ako na ipahiluna tanan nga gikinahanglan nito ang Marco. O kung mahiluna na, mularkan ako. Magpalayo. O dili na magpakita pang Rico. Seryoso ka ba, attorney? Yes, sir. Don't worry, sir. Dili ko mo biyahang to dili mahiluna ang tanan. Wa ko'y biyaan nga pending nga trabaho. Pero, attorney, I will still work for you, sir. Pero may limit na. Through online na lang. may angay ka bang isulti na ko? What do you mean, sir? Something personal. Pwede ako na lang na, sir? Okay, I'll respect that. Thank you, sir. By the way, nahumanan ako ang draft sa contract para sa mga project employees. Ako lang unyang isend sa imong email ang copy aron imong ma-check before na ko i-finalize. Okay. Sige, sir. I'll go back to my office na. Okay, pero ayaw kalimot nga may meeting ta 2 p.m. with Rico and the board. Yes, sir. Okay, you may go now. Thank you, sir. Wa siya gisulti. Pero nahibaw kung may nahitabo. Tawagan ako si Rico. Si Lolo. Lo, Kumusta? sorry Lo, pero nahubog ko. Hangover ko karon. May meeting daw niya. 2 p.m. Ayaw kalimot. Okay Lo, pero labara dyan sa kong uwi.
Kung sakit ya akong kalawasan, mura ko gibunal-bunalan. Ambot, naunsa ko nga, Igor ba unta ko ninong, pero karon di naman, ang sakit na ako. Feeling na ako, gikan kong nag-wrestling lo. Mau ba? Natinga pa yun ko lo. Kung anong pagmata na ko, nanakos, ibabaw sa kong kama. Naunta, sa kunay numduman, niligid naman lang ko sa kahubog. Unya pag yun, nag-bold na ko lo. Ha? Nag-bold ba? Naghubo na ko. Sige na lo, mutungar lagi unya ako sa meeting. Di ko magpapadlong ni mo. Mutunga ko lo. Sige. Unya ba yun? Nag-bold na kulo. Alams na. These project employees are not regular employees. It is clearly stated in the contract which I prepared. Okay, attorney. Thank you. How about you, Rico? May we see your presentation? Ha? Rico? Sir, may I just proceed to my next presentation? Anyway, dili man priority ang report ni Rico for today. Let's give him a chance na lang. Nag-hangover pa man good. Oh, nganong kay bawa man kang nag-hangover pa ko ato ni? Oh. Nganong kay bawa ka? I just... Ladies and gentlemen, please excuse us. Rico, manggawas sa dini. Attorney, padayon lang sa mong presentation. Okay, sir. Rico, Gibastos ko niya lo. Nakadungog agad. Iya kong giingnan ato-atubangan sa board. Bastos. Where's Pito? Rico, calm down. Hubog ka ba? Husto yung isulti lo. Pero sayop ang iyang gibuhat nga iya tong isulti na ako atubangan sa board. Be, ikaw lo. Sakto to yung gibuhat? Sige lang. Makigsultir ako ni attorney. I'm sure aware siya siyang gibuhat. Aware jud siya lo. Pero iya tong gituyo para unsa lo? Ipahiya ko sa board. Huh. How dare good niya. Imo kong apo. Imperial ko. Imo kong apo lo. Milyonaryo ko kaliwat. Pero gibawagan ko ni ila tungod sa akong pagkamilyonaryo. Lo, wadi ay bili ang kwarta lo. Way bili. Sorry lo ha. Sakto tingali ka. Hubog pa ko. Wa pa ko mahawas eh. Sorry lo. Na-disappoint ka. Wa ko makahatag sa akong presentation karon. Pero unsaon man ako lo. Labad na kanya akong utok. Hindi ko palabot ng gibuwagan kong ila lo. Kwartahan na nun ko. Gibuwagan na nun ko. At sang wa pa ko'y kwarta. Sino imok sa dili kadawat na ko. Kunya karon nga may kwarta na ko. Si ila na yun nun ang di kadawat na ko. Kalabad ba sa mga tao eh. Pagkadili masabot. Okay na. Ayaw lang kayo padahan. Mulabay na. Naasi atong nilo. Dugang-dugang lang sa kalabad sa Sigsamok-samok. Unya kay abi ako na siyang giwarningan. Gipahiya na noon ko. Haskang. Di na maglabad ang imong this week. Kikan karon. Nananghid na si attorney. Mularga na siya paingon sa lahing nasod. Oh. Pero mo trabaho paghihapon Senado. Online na lang. Ha? Tingali. Happy ka na. Lo. Pasensya na la. Wala ko ka pa uli gabi eh. Dagang kinig itrabaho ng lolo ko. Ay, wa problema. Lingaw raman sad ko.
Alegre man kaya tong parinte. Nakadaghan man sila nga mo doaw na ko. Mabala, nagkadaghan yun na sila? Oy, maayo pa kaing mo subay ang uban. Ngigag yung mga tao, no? Maulag yan. Pero, okay na lala. Di na problema. Ayo! Oh. Ayo! Si Emok. Ay, dali na Emok! Sod, dali! Sod! Kumusta sila? Naning kamot lang yun, Mok. Ay, Nay, kao no? Ako ding da. Usap may pagkauna daw. Ambot, unsay nga ini, basta kay Korean food man kuno ni. O imo ding ipakaon si Lola ni mo ini. Aba sige makaayo ni niya oy. Ay, wa na oy. Lain ang akong gida ni Lola. Healthy food, good na. Ay pa, yun na ra. Nga naman la. Nganong nagmanoy imok naman lang kang imok. Unsa ipasibutin eh. Oh, Nasipyat na si Rico sila oy. Di man ginakalikayan nga. Musipyat ang tao pa. Nagduda ko inimok. Hmm? Bekon na, sultihi ko ninyo sinod be. Baya, mga dagoy ninyong duha. Klaro kaayo mo o nga na makak. may gamay lang problema la. Pero sunod si Mana, humano lang to na akong ipatrabaho ni Lolo. Mawapas namin ni Imok. Ni Papa Imok ni Ila. Tinuod ka Rico. Ato ang pasong si Ila. Yes, Lo. Ug, hinaot nga, imo kong suportaran. Pero, Ngano pero man, Lo? Rico, sa di ka pa muapas kang ila, I think mas mayo makisulti ka una kang Attorney Jane sa di pa sabsiya mo larga. Unsa may among suryahan, Lo? Daghan. I mean, personal. Di na ko, Lo. Di na ko magigsulti niya. Human na ko niya, Lo. Purely business na lang yun ang pwede na ko ihatag niya. Lord, sayod kakit kadaghan na kayo mga butang na nakapalipog na ako. Mga pagbati nga wala ko masamti. Mga pangutana nga dili gyud nako matupag. Pero ikaw man ang nasayod sa tanan. Og ikaw mismo ang misulti nga. Ikaw nga among kahupayan. Mao nga ni ako. Muhangyo ni mo. Nga imo kong tagaan og hikayon nga mopaduol ni mo. Nga mopahuhay diha ni mo. Karong adlaw, Lord. Akong itugyan ang akong kaugalingon ni mo. Musuway ko nga mapuyo diha sa pag-alakad ni mo. Basin pa ang tanan akong mga kalibog. Tanan akong mga pangutana. Matupag raon niya kung naan ako sa pag-alakad ni mo. Give me a chance, Lord. Give me a chance. Dili na ko ikatinay. Mahal paghihapon ako si Rico. Og di pa siya sa kong kasing-kasing. Pero nga nung murag dili man ko andam nga makig-uban niya sa tibuok kong kinabuhi. Nga nung may mga kahadlok naman ko. O nga nung may mga kabalaka naman ko. Lord, tagailan ko kikayon ha. Nga mo alagad o na nimo. O mo biyaon na sa kinabuhi nga akong naandan. Tagailan kong tupag sa akong mga pangutana. O tagailan kong kapahuwayan. Thank you, Lord. Thank you so much. Congratulations to your team. Labi na ninyo, attorney. Ingon man sab kanimo, Rico.
Lain na sang successful project ang inyong nahimo. Thank you, sir, sa pagsalig. Og, thank you ninyong tanan. Sa team. Rico, thank you. So, any plan for a celebration? Sure, planohan na to. By the way, first week of next month, mubiyan ako for Canada. Don't worry, guys. Kauban gyapon na to si attorney. Online na lang hinoon. But, that's good enough. Lo, pasensya na ha. Dili ko mag-appeal sa inyong celebration. Ugma, mugikan ko para pagkuha sa kong pangasaunon. Yes, ako agpason sa ila. Aron, amo nang sabot ng pag-usap ng among kasal. Oh, expected na ni. Dili na ko angay masakitan pa. I've had my share of his love. I love you. I love you, Rico. Naunahan mo si Ella Jade. You're so smart. Salin na lang ang kag Ella. Sigurado nakagaw? Sigurado ka na nga mo na imong desisyon? O, gaw dyan. Ako dinig yun ako na pag-ayo. Gaw, tingali ba yung nakalitan ka lang? Desidido na ko, gaw. Gani, mupauli na ko. Ako nang i-process ang ako mga requirements. Gaw, Ella, ang pagsud sa kumbento, sama rasad na sa pagsud sa kaminyoon. Wa na sad na atrasay. Tungod kay magpakasal man ka anak sa Ginoo. Nahibaw ko, anak, gaw. Pero kiniunya akong pagsud. Doon naman sa ni proseso ba? Dili masab ko dayon anak mahimong full-fledged nga madre. Musuway lang gud ko. Ako lang ning itugyan tanan sa Ginoo. Okay, Gaw. Unya, kanusta man ka mo larga? Abi na ko, next month ka pamugikan sa Canada. Ato na lang kung daan sa Manila, sir. Daghan pa mo sa kukog, asikasuhon good. Mas maayo nga ato na lang ko daan mo stay dito. Attorney, Salamat sa tanan, sir. Diliigo ang mga pung sa pagpasalamat. pero dili ka hingpit nga mubiya na mo. Virtual na lang hinoon ang atong working relationship. Yes, sir. Mauna. Pero pwede raman sa nga magkita-kita. Pwede raman na mo travel ko. I mean, kami si Rico. By that time, sir, busy na si Rico sa iyang pamilya, sir. Attorney, So, technically, kutob na lang ko this week din, sir. I will miss you, sir. Pwede pa-hug, sir? good luck, attorney. God bless you. Thank you, sir. Thank you. Unya sila. Ako na ning human imong apo, ha? Ay, way problema mo. Pag-amping lang mo. Mag-amping gid bila. Ikaw sad ha, pag-amping din hi. Oy, wa kay angang ikabalakan ako, Dong Rico. Tanawa ng akong mga gwardya. Nya, adto na tari ko. Adto na mila. Ha? Amping! Kawa na ko magtahom nga moabot ko inihikayon. Nga mobiya ko ining dapita. Para manimpad sa laing nasod. Manimpad dili tungod sa kwarta.
Manimpad tungod sa kalinaw o kalipay nga mo'y kuwang sa akong kinabuhi. Goodbye, Rico. Magkita pa ba kahatap usap? Panahon na lang ang makatubag. Tiya Belen, tiyo imok nga sa ngay ni Papa. Muamin na lang ko daan. Padung na tingal ito sila si Agaw rin nga nagdasa sa kinan. Dugay pud bitaw ni Rini, oy. Tingalig babiyaan na kas barko. Layo pa masagod ang oras. Babay ninyo, Pearly, Michi, Giovanni, Junjun. Babay ninyo. O, salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na ko din ha. Bye-bye, Yung-yung, Yang-yang. Dodong, Doda-dandan. Babay ninyo. Labi na gid nimo Agaw Jenny. Ay, gaw. Salamat kaayo ninyo ni Rene. Mingaon gyud ko ninyo. Labi na inyong mga baby. Rafa, John, babay ninyo tanan. Oh, nanasakyan na ni Kuya. Oy, tabangin niyo bitbit si Ella sa iyang mga da. Ako na lang gud uy. Gamay lang gud ni akong da. Kadaghan sa palargan ako Agaw Rene oh. Ella! Si Rico? Tanawa, mi anak! Ginoo ko, nagkiyat pa rin si Papa. Papa, kuya, ragon! Tingalig mahagbong ka! Huwata nga mo itong pagtarong helicopter payo pagkiyat! Paimo kayo paglumpayan ka! Maayo gani kay sulunangan ka sa kabaw na tugpa. Ug maayo sab gani kay way kabaw. Kuya uta tug natusok ka sa sungay. Nung samsam ka pa uy. Naglumpayat man gyud ka. Ngano wa na lagi ka maghuwat nga mutog pagtarong helicopter sa basakan? El, ayan lang ko siya yayawi. Wa ka maluya ng naong nga naong. Luspad pagod kayo na tungod sa kakuyaw. Oo. Luy kig naong si Papa Imok. Wa ka magtanawa na. By the way guys, niami karon ni Papa Imok sa sitio Banaraw, Puro Coconut, Barangay Talandag, Tugbok, Davao City. Pa, tingog pa, igor manggun ka. Igor manggun, niliraw imong mga mata. Tingog sad ba, uy? Pwede na kumutingog ina. Humana kag yaw-yaw. Sorry lang gyud pa nga nagyaw-yaw ko. Ikaw man sad good. Pakuyaw ka ayo ka. Ibis kulba na daan yung pag-abot kaya nag-helicopter gyud mo. Gisamutan pag yun nga natagak ka. Mayo na lang ka, di kayo taas ang imong nahagbungan. Murag tilupad ako espiritu ganina. Sakto na. Sugod na si kagyaw-yaw. Adto na lang kung itiyog tiya ni mo. Pagsulti mong duha, pagstorya mong tarong. Musta na mo, Gaw? Ikaw! Gaya ko. Hi El. Kumusta naman ka? Nangluod gyapon ka na ako. Ila! Danaw yan diyan na si Rico dire. Ipaila sa iyong mga ikagaw. O dilang tiyo imok ni mo, akong sangay. O tiya ni mo bilin. Oh, Dire mo na mo duha, be. Dire na si Rico, dire. Opa! Tana na, mudool ta nila. ay, nigunit siya na ako. Bahala ka diya, uy. Uy! Huwat ako, Ila! Mag-holding hands ta, El! Yawat na lang, malipay ang mga team, Ila! Mao yun na kanina sa probinsya sa. Automatic dayo ng mga tao, mag-ihaw og manok. Kanang mga manuka, nagdudua pa tingali na ganina. Huwag na sila magdahong nga. May mo ba tinuwa ang uban nila? Unya, ang uban aslon. Unya, nasi nang huwag butong. Naay naglutog biko. Naay nang nung agong saging. Unsa pa ganin ng ubang pagkaon diya? Mura sagpista. Wari ka malipay nga ni Amis Papa ni Moel. Ganin na ramagod kahilom kaayo. Murag, di lagi ta uyab. Nalimot di ay ka? Nga nakigbuwag naman ko nimo.
Ikaw, nagigbuwag na ako. Pero ako, wa mo kong igbuwag niyo. Sa ato pa. Uyab pagyapon ta. Dili na ko. Sige pa ko. Rico, Paminaw sa ha. Paminaw sa. Dagang king mag-uol kung hindi ta magkadayon. Number 1 na. Kana si Aisa Lustre. Aisa Lustre Lumay. Dabi kayo siya ka-fan nato. Napa si Maribet Pardillo. Si Ivan Nodalo. Elmergin Orhibo. Yan, napapod si Reyna Jane Castle. Margaha Dayanan. Apit pod si Jan Amancio. Dagan pa to sila, basin magmahay tong uban nga, dili ma-mention. Sunod lang mo tong uban guys ha. Pero naius sa guys. Si Maricel Rodriguez Baroro og si Dodong Bagsrago. Moat lang niya. 5 ka na El. Pero El, basta kay ipadayon na kini nga to ha. Ha, kini nga to ba? ipadayon? Tungod kay daghan ang ganahan? Apil na si Sir Michael Abergonzado? Di man sad sa ingon ana nga tungulan nila ni Joy Endrina, Grita Bulawin, Lucel Estariha, Miha Buitkin, og silang Ninin og Gigi. Katong naman ligay sudan, da sa mua dapit. Ug uban pa nga mo padayon. Ang gusto mo padayon ta. Ako mismo ganahan jud ko nga magkadayon ta El. Ako naguning gikonsulta sa Tagalangit. Nasit na ba dito atong kasal? Unya, di ta magkadayon. Sakit ba kayo akong dughan pag ingon nimo nga final na yun nga makigbuwag ka na ako. Naghubog yung ko adto gud. Buting hubugan ako. Wala gud ko kahiwawad to. Yun saan ako pagbalhin sa kama dito nga. Bidur maunta ko sawg ni higda sa kahubog. I love you, Rico. I love you. Ginoo ko. Rico, naunsa ka? Nangluspad ka man ko. Rico, naunsa ka, uy? Dili. Oh, Rico? Rico, nagluspad ka. Ngano man ka? Rico! Dili to damgo. Ginoo to. Ginoo ko. Rico! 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 Pa! Pa! Si Rico, dali apa! Si Rico, pa! Uy! Ngano, si Rico? Nausam na siya, ano na? Rico, kaluspan ko ni mo. Gikabuhi tingali ni siya pa. Kabugnaw sa singo to. Ay, pasandi ka kau. Butang na to sa likod o kanang kuhan, unlan. Dali, pasandi ka kau. Dong, Rico. Dong, kailan pa ka na mo, dong, ha? Usa ka. Murag tulala ka man ko, ha? Kaila. Salamat in taon, Lord, titingog. Na-stress ng tingali ni sa biyahe. Uy, pahuway lang sa to. Pahuway lang Oh, sa. hala, uy, paim na sa nagtubig, be. Oh, paim ka init pa. Paim na. Usa, gisagulo naman nagbugnaw, hindi chine. Oh, dili na makapasok, tiyo. Sige, Sige na, inom na, Rico. inom dong. Oh, hindi na makapasok, inom dong. Uy, Inita, oy! Ang magapasok man lagi! Makapasok, pati ay. pahuway lang una, dong Rico, ha? Biyaan ka na mo, ha? Mas bayan nang makatug ka. Sa biyahe lagi na nato. Naarami gawas ining kwarto. Sangpit lang kon, may kinahanglanon ka. Salamat, El. Pahuway na. Pa, manggawas na ta. Sige. Sangpit lang yan, dong, ha? Nakagawas na sila. Lord, lagawa ini, oy. Di kalit man nagkatinaw sa kong panumduman ang nitabo atong nahupog ko. Si Atorne. Si Atorne akong kauban atong higayon na sekundo. Pero, ako naman itong usa. Nganon? Husto. May kaugalingon siyang yawi sa kundo. Sa ato pa. Miapa siya na ako atong higayon na. Pero nga
Kay pa man siya nga naa ako dito. Oh, si Lolo. Ay, gisultihan di tingali siya ni Lolo. Kung mao, miapas jud siya nako. Ug mao tinungtan nga sa akong pagmata. Dito na ko sa kama. Ug hubo na. Pastusan di ang attorney, uy. Iya kong gipahimuslan. Ako ning laron. Kay dako kayong posibilidad nga may nitabo na mo. Oh no! Kapuya na ba ining mga balita? Wa may bago. Who Republicans are lining up behind. He just released a statement. Isri ko kini. Bago ginibalitang bata. Here is what Donald Trump Hello, has to say about Rico. O sa'y balita, nagkita na mo si Ella? Oh, pero dili bahin ni ilang akong tuyo ni Mulo. Bahin sa unsa maday? Bahin ka nga, attorney. Bahin ni attorney. Time pa nga naghiskot ka magang attorney. Lo, imo siyang gisultihan katong niadto ko sa kondo, no? Kay kung imo siyang gisultihan adto, sa ato pa, wa jud ko magdamgo. Tinuod jud nga may gikauban ko mobay atong higayon na, lo. Ug kini mao si Attorney Jane. Rico, Ug kung didto siya, lo, kung ako siyang gikauban atong higayon na, may nitabo gyud mo. nagkita pa mo sa opisina after adto ka ba? May gisulti ba siya? Wa siya gisulti, lo. So, wa kay angin kabalakan. Nganong murag stress ka man kaayo? Pero, lo, kung may nitabo man namo, dako kayong posibilidad nga mabuntis siya. Lo, di ko gusto nga may tabo pag-usab ang nitabo sa akong mamagpapalo. Nga ako ang nahimong bunga. Di ko gusto nga may lain pang Rico sa kalibutan nga matao ug mutubo nga way nailan nga amahan. Di ko gusto nga usab pang may tabo na ko, lo. Wag ko mahimutang karon nga nagunahon na, lo. Tabang gani ko na diri kay kalit ko na ng nuspad. Hapit ko mo kuya pidhang kalit kami sud sa kung nahuna si attorney. Unsa? Ug nahibaw ba sila? Wa. Di na ko ma-afford, lo, nga magtanaw ni ilang nga sakitan na sad siya. Dakon ay sa niya, lo. Pues nganong mabader ka pa man ni attorney? Pasag din na siya. Nakalarga na siya sa laing nasod. Pero di sa ko mahimutang, lo. Nagroon na siyang kahimtang. Gusto ko makasiguro. Ug kung may obligasyon man ko niya, dili niya na ako talikdan, lo. Okay. Ako na'y bahalang mo kontak ni attorney. Ay nagasula pang imong unahuna. Pag-istorya mo maayo ni Ella, o kinahanglan nga kung unsa may inyong mahimong desisyon diha, mao na gyud ang inyong buhaton, ug wa na ibawi ay pa. Unsa? Mo ni tinuod pa. Mularga gid unta ko karon pa uli sa ato. Ihatod na gid unta ko nila sa pantalan, pero niabot man mo nga wadam ha. Sakay sa helicopter. Ay, wa pa ko kay baot sa buti pasabot sa Ginoo ini. Kung sa yung mensahe para nako. Kay kung wa mo niabot, hugot na gid akong desisyon. Nga musod na sa kumbento. Aw, klaro na kaayo ang buti pasabot sa Ginoo ini. Nga ipadayon gyud ang inyong kasal. Nakakita ka gyud ha? Nang luspad lang to si Rico. Hapit lang to makuyapit tungod to sa kakapoy. Wag si pahuway. Daghan na kay siya og responsibilidad sa ilang mga negosyo. Unya, naningkamot gyud nga magkagahin og panahon para magkaagpas ni mo din eh. Wa gid na mo makita ila. Pa, ako nang nakita. Gani, nagilty kayo ko karon. Pero dili na magud ni bahin ni Rico. Bahin na ni nako. Unsa may ipasabuti mo?
Dagan ako mga pangutana sa akong kaugalingon pa. Kung andam bagid ko nga makig-uban niya hangtod sa hangtod. Ngano? Wa ka lagi pagbati diha. Wa na gyud mo pitik imong kasing-kasing para niya. Wa ka malipay nga niya siya karon. Wa ka ma-excited pagkakita nimo niya. Dili ko mo deny anak pa. May feelings pa ko niya. Aw, naaraman din na. Pero what if pa? What if pagbati na lang din para sa usa ka suod nga higala pa? Sula biya mo oy. Nagano na. Ang importante nga doon na kay pagbati niya. Pero what if lagi? Dili na niigo para makig-uban ko ni tibuok na kong kinabuhi. Mo ni gusto na kong masiguro pa. Wa na ba uli ayang kami niyoon pa? Hangtod sa hangtod na ni. Gusto ko nga kung ugaling magpakasal gyud ko niya kanang 100% gyud. Nga naman di ay. Sa pagsugutin ni mo diyang iya kang gihagad nga magpakasal. Dili di ito 100%. Dili. Sa? Napugos ko sa pagtando tungod kay nihangyo man siya nga dili na ko siya pakauwawan kay dito man siya ni-propose sa tubangan sa kumbento sa simbahan. Hey. Og di samot ang akong pagduha-duha dihang akong nihibaw-an nga daghan di siya gitago na ako bahin sa pagkatao. Labi na niya pagtago na ako nga siya mao si Rico Imperial. Pa, nakasabot ra ka na ako. Ambot. Mura kong makasabot nga wa. Hasta ko naglabad akong uri mo ila. Wa ko makasabot. Wa ko makasabot na ako. Nganong kimingaw mo ko pag-ayo ni ng sela? Nganong dili man si Rico ang akong gikamingawan? Nganong sinang sela man? O gusto na ko makakita niya karon dayon. Makig-video call ko. Dili ko mahimutang da. Ay, unsa man ne? Ay, unsa man ne, di ka kamain ne. Still 20, loe ko ninyo be. Saan man ne? Ay, kuha na nang, video call na nang. Pislita ng green nang. Kana, more. Kini. Okay, pislita na. Hi nang sala. Ela! Ay, atal ne. Ikaw lagi ne. Hain man di ay kakaroon ta ne. Na ako diri sa Amerika nang. Gimingaw na kaayo ko ninyo diha. Labi na gid nimo. Abi nimo nang. Ganahan kay kung mukhaon og manggang hilaw, parisan og hipon. Unsya! Tinuod bitaw nang. Murag yung kong nang ay. Makalingaw man sad ka, attorney. Ay, ngano di ay, attorney? Way manggang hilaw di, ha? Ambot lang sad nang. Mangutana pa ko diri. Pero karon dayon, ganahan ako makakita nang karon dayon. Pwede, padadaan ko ni mag-picture nang? Kanang naihipon ha? Bisag picture lang nang, malipay na ko. Sige. Magpatabang ko sa mga batanan dire. Nga makapadakog picture sa manggang hilaw ni mo. Si Rico di ay nang. Wa siya diya karon? Nang? Koan. To asiri ko sa Davao karon. Miapas kang Ella. Nag-upan man to sila si Imok? Mao ba nang? Maayo hinuon. Nagkita na gid sila pagbalik. Oo. Ay, maayo unta kung mahusay na to sila. Mag-hope lang tanang. Ay, ikaw sab di attorney. Pag-amping gid attorney, ha? Okay ra ko nang uy. Naaman diri akong pamilya. For sure, ma-okay ra gid ko diri. O sige. Maayo hinoon na ay sila diha. Okay, attorney. Babay lang una ta, ha? Kay mo tumor pa man ko sa akong mga tambal o masahian pasad ko. Sige nang. Og salamat sa imong oras nang ha. Get well soon nang. Tuwa na gid ay si Rico. May agpas na kang Ella.
Good for them. Good for them. Samtang ako... Oh, wait. Naon sa maday ko? Nganong kalit man kong nag-crave og manggang hilaw kanina with hipon? Ganahan naman ba't ako makakita ni ng Sela? Nanggigil ko nga makakita niya. Pero, kalit lang sad. Nag-crave ko og manggang hilaw. Oh, naunsa man ko eh. Mura man kog na nga. Unsa man ni? Kaninit ba yung buhaw eh? Sige. Padayon kita ang gurap ito ni. Bumbate. Oh my God! Dili ka nga! No. This is crazy! Mura man kag na nga. Kinahanglan nga masiguro ni nako. Kinahanglan nga magpa-check up ko. Hey, naon siya man to sa attorney, oy. Kuyawan naman ko niya. Mura man og na nga. Pero wa siya tingali, oy. Nganong mga man siya. Kinsa may nakapamabdos niya. Si Rico. Ay, hala, simbak ko yung taon, ay. Pero, ano man imbako man ko? Nga di man gid na may tabo. Maig, nagkauyab sila. Maig, may nahitabo nila nga wa man. Oy! Kumusta naman ka la? Okay ra ka din eh? Wa ka problema? May problema dong. Makabarog naman gani ko. Hawa. Ops. Gara. Matumba ka ha? Malingkod lang sad kog balik. Di pa man kasustin na barog og dogay. Dali aragod ninyong nakabalik. Unsa man nadanan ninyo sa ila? Siyempre la, dali na dyan mo kabalik. Kay, nag-helicopter good me. Magalbogal god. Tinuod lagi la. Di man ka mutuo. Graagod ninyo. Ako na good nila. What is ka diha? Rico Imperial na good ni. Pagkagara. Gidin taon. Unya. Unsa naman? Okay na mo sa ila. Wa na mo'y blema. Di pa gihapon mo, okay? Di pa ko sigurado la. Kung sabay di pa sigurado. Nga na di ay. Ha? Chismosaha sa yun ni mula, uy. Wa pa yun gani ka maayo sa hingpit, anak. Di man, God. Siyaro, wa pa man mo maoki nga gikuha na God ni mag-helicopter. Pero, tinood bitagid dang nga nag-helicopter mo? Ay, basig atek na ni mo, ha? Tinuod lagi la. Pakit on sa picture sa akin dito. Wow, cellphone ko dito. Bebe ka na ba? See? Kitam? Di ba? Hala, garaa. Hala, no. Baya si imo ko. Hala, pati garaag na ang imo ko. Siya man basakan? Basakan sa parintin lang ilala. Hala, kanindot yung dapitan dang. Bindot la, uy. Mubalik niya bitaw mi diha. Kuyog na niya tapuhon la. Ay, kining dang Rika. Nga naman la. Bag-ora baya may nag-video call ni attorney. Ha? Kadang pag-abot ni mo, di pagid may dogay na humanado. O gabi ni mo dong, nihangyo siya nga magpadaog picture o kanang picture ko sa manggang hilaw nga may hipon. Ay, ako ganing tong giingnan nga mura man siya na nga. Unsa? Nagkatawa naman ta. Pero, imposible sad nga mga siya dong no. Kinsa may nakapamabdos niya. Ay kung ingnang ikaw. Di man sad na may tabong ikaw dong. Kay wa man gid mo magkauyab. La. Putlong sa tigha kay. Kasi araw na kay ko.
Ay, lakaw da yan. Huwag mo ka magsulti da. Sige na, pagdali. Bagot ka. Lagi na. Nagkatawa naman to. Pero imposible masana nga siya na. Kesa may nakapamabdos niya. Ay, kung nang ikaw. Ay, kabuhi magkalit eh. Ilong gaway ni. Unsaon na lang kung mabuntis yun ako si attorney. Unsaon sa rin ako bagsulti nila. Musamot na yun siyang palayo na ako. Ay, paita ini. Labaras utok yun eh. Feel ba yun na ako nga mahal pagyapon kong ila. Bisan may pagduduha siya pero action speaks louder than words, manggod. Rico? Rico na unsa ka? Rico! Rico, si Rico mo ni mo! Pa! Pa, si Rico! The way nga mutanaw siya nako. The way nga migunit siya nako. Naagir ang love. Di yun to unsa lang. Nadlok naman yun na siya ba? Saan? Nikalit naman sa kadato ko. Mamang yun na gipanaganaan ni ila ko. Pero kuwang ragyod siya sa pagpasabot. Kung magasturya lamig tarong, maokira yun mi. Pero Nagkatawa naman to. Pero imposible man siyang nanga siya, no? Kinsa may makapamabdos niya ay kung nang ikaw. kung tinuod ko nabuntis yun ako sa turne, finish sa kong ila. Si Papa Imok ron? Abete si kata na mo sila eh. Alimang kang nag-helicopter guming naabot dito. Lupig palagi na mo yung presidente sa Pilipinas. Saraw ka manang kung ang helicopter yung gisakyan para lang pag-agpas kang nila. Gara, agad ninyo siya. Augara kayo! Hagbong ko! May nilang dito ko matugpa sa lulangang skabaw. Unsa? Lagi. O gwapa ko matrunong sa lulangang skabaw. Lula, ay palabig katawal na, uy! Bawal sabihan ni mo palabig kalipay. Ay, wamanggod ko nagpalabi. Ay, dahil man dahil sila. Nga nawa man mukuyog din eh. Tuwaday gatubang nga problema sa Bekirila. Ako tong kuhaon la. Ako tong dadun din eh. Ay, ansa man, may na yun nagyod ang inyong kasal. Dili pa lula eh. Unya na gyud kung hingpit ka ng maayo. O may personal pasad nga. Gasi kaso sa ila. Sila, mag-istorya tagbalik bahin sa kasal, ha? Nalangan po si Mrs. na ko sa iyang pagpauli. Ay, murag, doon na ito'y daghang kakulian. Ay, betaw namak. Uy, nanawag pa si Ila. Ay, magpakuha na tingali ni Rico. Ato Kadiyot, ha? Hello? Ila? Nak? Pa! Nausa man ka? Pa! Kano ba ka? Ganong naghilak ba ka? Ha? Huwa na si Mama, pa! Huwa na si Mama! Usiwan, ha? Usay mo ba sa bot, ha? Patay na si Mama, pa! Usa! Sinoo ka! Paimok! Imok! Paimok! Paimok! Lula, kalma lang ha! Ayaw pa ha! Ayaw pa na, Lula! Kani pa paliugot, di man ni Papaimok eh! Kaway bala niya ha! La, kalma lang ha! Nakuyap pa na sa Papaimok la! Kalma lang! Onsa man dagi sulti ni Ilan yang nakuyapan man na siya. Susihan ka! Susiha! Ayaw mo kabala ka. Akong buhatong tanan nga madadayon dinhi ang iyang pating lawas. Sige, dugri ko, ha? Ikaw na bahala dong. Wala niyo ko ba ko sa'yo kubuhaton dong. Rico, salamat. Ikaw ginagaghalabot ni Papa karon. Salamat. Itaw dong. Blanco, dyo ko rin dong, uy. Ako rin balas tanan. Paibaw rin ita mo unsay kalambuan sa akong Sige, fast karon. dong. Salamat kayo, dugri ko. Sa tinuod lang lo,
Wasa ko kay baon sa buhaton. Utrom sa kong blanco gud. Basta mga ingani nga mga butang. Huwag mo nang midol ka na ko. Olo, ikaw man gud ang daghan ng connection. Actually, dili ako. Si Attorney Jend. Ako siyang kontakon. Pero lo, Don't worry. Makalaom ka ni Attorney. kibaw ko anak lo. Pero, Ayaw na ng pero-pero. Ako rin bahala. I hope this is not too much for you, Attorney. No, sir. Okay ra gid ko. Ella is also a friend. Og sino'y imok, dili na sila laing tao para nako. Makalaom ka nga, I will take care of this. New York is only 2,894 kilometers from Canada, sir. Og doon na sa ko'y mga cousins and friends nga tuwa sa Canada. Tuwa karon dito si Attorney Divine Marshall Flores. Makatabang siya nako. Tuwa sa dito ang akong cousin nga si Maria Teresa Aunso. Makatabang sa to siya nako. Daghan pa kong mga parente og mga friends dito, sir. Thank you, Attorney. Magpadago karon dayon sa imong account para sa mga expenses. Okay, sir. By the way, Anything else, sir? kumusta ka na? I'm good, sir. Nothing to worry. Good to hear that. But still, pagamping. Thank you, sir. Sige, Attorney. Just keep me posted. Okay, sir. Bye. Good to hear that. But still, pag-amping. Dakuan na gid sa akong kausapan. Bisag ingnon lang ko ato pagsulti, pero nito na tayo ng akong luha. Babae na gid ay kaayo ko. Oaks lang ako. Okay na. Wala problema. Magpaabot na lang ta sa iyang updates. Nahingawa ka gud niya, usa. oh, Tawagi. Pangmusta ha. di lang ko lo. Unya na lang ko manawag niya ako na mahuman na ni. Magpasalamat ako. Okay. Wa man ka siya'y gisulti ni mo lo. Nga personal. Wah. Nakabara naman kagwarta nila no? Yes, karon lang yun. Nagpadag ko niya og $500,000. More or less, 25 million pesos. Uy, dako ako na lo. Mabot anak kadako ang gastuhan pagpauli sa pating lawas sa Mao Manila. Siguradong dili. Bayad din ni Atty. No. Kasabot na ko lo. Physical ug emotional nga kahago nga atong gibayaran ni Atty. Rico. Para nako, kinahanglan pagani tong punan. Oh, Habi nimo. Malingaw gyud gihapon ko nga makurat takon mo pagawas nako og dagkong kantidad. lo. Maayo rasab na nga sinyalis. Kay nakasiguro gyud ko nga dili ka mag-usik-usik og kwarta. Pero timan ni Rico, dili tanang higayon nga magpagawas og dakong kantidad. Pag-usik-usik, gikinahanglan gyud nga magkamao kang mutan-aw unsa ang paggastos sa husto ug unsa ang pag-usik-usik. Nasabtan na ba ko nimo? Olo. $500,000? Kadako ko din ang gipadani Don Marco. Murag sobra naman kaayo ni. Hinoon. Galante kaayo siya muhatag og compensation kung doon na siya ipatrabaho. By the way, kamusta? Na-feel ka niya nga angay kong pangumustahon.
Si Rico mo'y angay mangumustan ako. Uman sa nahitabo. Siya mo'y angay mangumusta. Pero dili sa ko angay mag-expect. Tungod kay wa siya may baho sa nahitabo. Wa siya may baho nga may nahitabo na mo. Og dili na kinahanglan pang may baho siya. O nga nagpunga ang maong paghitabo. Dili na siya angay mahibaho nga may umaabot naming anak. Dili na nako siya sulon pa. Kaya ra nin ako. Kaya nin akong ipakatao o buhion ang akong handumanan niya. Kaya rin din ako. Rico, I love you. Rico. Kanintay niyo eh. Sige, padayon lang. Dami ko naman doon eh. Kumbate. Rico. Rico. Giasikaso na mga papers para matransport na paingon niya ang patayng lawas ni mama nimo. Salamat, Rico. Ug salamat ni attorney. Oh. Siya ra magyapon ang gipasikaso ni lolo. Kay tuwa naman siya karon sa New York. Doon naman din ang New York sa Canada, no? Wa ka malain? Ha? Nganong malain man ko? Nga bisag sa ingon ini nga sitwasyon. Apil lagi apon si attorney. Wa ko malain, Rico. Gani na ikog ko. Mao gini kong gibati ron. Naikog kayo ko niya. Tuwa daw ta siya slaing nasod. Pero nitabang gihapon siya. Tingali, aron magsugod og laing chapter siyang kinabuhi. Onya, ma-involve di gihapon siya sa atong mga problema. Bisan sa akong problema nga, wa gid ta siya hilapot. Parehas data. Yun ana masabda kong feeling. Compatible jud data. Oh. Bedaw, seryoso ba? Si Lolo Marco manggod. Wa siya laing na ilhan nga makatabang na to gawas ni attorney. Time pa gyud nga tuwa siya didto. Hinuon. Di man sa tutiway. Gibayram sad siya. So, okay ra gyapon to. Bisan na huwag katugbang nga kantidad ang utang kabubuton. Mausad. Gusto ko magpasalamat ni attorney. Dunga lang unya ta. Iniguman na ni. Mag-video ko lang unya ta niya. Kita yung duha magpasalamat niya. Okay. Salamat. Ha? Ano na pasalamat man ka? Ingon man ka nga. Okay. Sa ato pa. Okay na ta. Joke. Ako lang gipagaan ng feelings. Kaya bawo ko. Dili pa niya ang saktong panahon nga istoryahan nato ang bahin natong duha. Okay, ganda Salamat sa mong pagsabot, Rico. pagmusta Salamat. iyong So, mauna ang flight nga magda sa patayng lawas. Musugat sad ang funeral homes, diin adto si hayaon. Taken care of na ang tanan. Wala mo'y angay panghuna-hunaon. Daghan yung kayong salamat, attorney, ha? Kinuurag yun ang magbawas o niya mo. Di yun din na mo kalimtan ang ipagtabang na mo. Way sa payano'y imok. Too di ay. Akong pahasubok. Attorney Jane, salamat gid kayo. Wa ko kay bawon sa undi kapag bawas sa imong kayo. Salamat gyud. Daghan gyud kayo salamat. Ayaw na naguna-una, Ella. Dako sa akong kalipay nga. Nakatabang ko ninyo bisag di akos layo. Attorney, maapil sa kong pasalamat. Libo-libong pasalamat. Milyon-milyong pasalamat. Basta kay daghan yung kayong salamat, attorney.
Salamat kid attorney. Salamat kid kayo. Makahilak man sa tanang inyong anli nga pasalamat, oy. Gimingaw na lang hinuon ko diha da. Oh. Attorney? Attorney, ano ka? Oh! Oh! Kasakit! Oh! Attorney! Attorney! Doon sa ka, attorney! Attorney? Kasakit sa akong... Oh! Oh! Dugo! Kadagang dugo! Attorney! Attorney, doon sa mga attorney! Attorney, ano ka? Attorney! Makadumog na ka na po! Attorney Jane! Attorney, tumagali! Attorney, doon sa ka! Attorney! Kuha mo din ako. Ma-off ang cellphone. Dili may bawas sila. Ako ning i-off ang cellphone. Oh! Help! Help! Help me! Nawagtang na siya. Off na yung kamera. Mao pa, kinuo ko. Nausam na ikataon si attorney. Uy. Rico, susira ni. Ingnay mong lolo kasi yung makontak ka pamilya ni attorney. Gisakitan kito siya. Klaro kayo, gisakitan siya. Oo. Wa kay siya sakit. Unya, nahago na ba yung taon sa pag-asikaso sa patay lawas si mama ni mo? Rico, sige na tawagin din mong lolo. Paibaw abahin ni attorney. Oo, lagi ka kanit una kay narato lang akong sugod. Kahiyong mo kalit. Sabay kayo uloy. Nakaihi na ba ka? Nagkontak na nako ang yaigsoon. Mutawag na siya nako for updates. Okay lo. Pero wa ako mahimutang. Ikulbaan gi ko lo. Aso kasabot song gibati. Manginaot lang ta nga way dakong problema. Uyawan ba is mapaimok nga may sakit sa attorney. Unya, nahago tungod sa itong gipabuhat niya. Di lang ta maguna-una. Maghuwat lang ta kung sa'y balita. Okay lo. Sige lo, bye-bye. La? Lola, ano sa mo ganito, Lola? La, doon na ako isulti ni mo. Ano man dong? Ha? Bahay lagi na attorney. Ano man? Maayo ra ang taoy kung okay ra siya dong. Nakontak na ni Lolo ang igsuon ni attorney. Oh, og manawag na niya para update. Kibaw lagi ka la. Ang gi-loudspeaker gud nimo. Kadungog gud ka. Loudspeaker ba ito na ako? Huwag ka bantay na. Naratol na mangod ko. Ay, Rika. Nga naman la. Ikaw ba? Unsa may buot ipasabot ang imong pagkaratol? Siyempre la. Nahingaw akong attorney. Mayo ko na mong istorya samtang nag-video call mi nilang ilaw ka pa imok. Unya, nikalit na siyang pingit siyang kasakit. Unya, naglihok na yung kamera. Di na siya maklaro. Pero madungog na mo yung paghilak sa kasakit. Pastilan, Ginoo. Oo. Ay, Ayaw ka stress, ha? ay, akong paningkamutan. Ayaw yung padala. Na-stress man gani ka. Sagdil lang kula. Ay, lag-apil. Unsa naman sad ka diha? Ha? Si attorney na say naas imong dughan. Wa na sad si ila. Oh, Kana gyud klaro ha pag-ayo Rico, ha? Kay di gyud ko ma-stress pag-ayo anang bahina. Kung kinsa gyud nilang attorney og ila ang tinuod nimong gihigugma. Kay si Cecilia ra ba? Buto gyud kayong attorney. tayo pala. Kinsa man na Cecilia? Ay, si Cecil God. Nga tigbantay na ako. Cecilia man na ang tinood niya ngan. Aw. Mauna. Daghan sa atong mga silingan ang buto ni attorney para nimo. Ang imong igagaw nga si Iris, si Ratche Palma, si Tatsuki Larobesi, Philly Asingwa, si Lai Bert, si Jane Ogbaniel.
Ganahan sila, attorney. Ganahan sila tanan, attorney. Luya ko na yung ila la. Dili sila ganahan ni ila para nako. Ganahan. Pero mas ganahan silang attorney. Kini sa mga fans no. Kaya pilapil nun sa jud kayo. Samot na nun kong kalibog. Ay basula ang fans ay. Kaya nirespondera sa na sila panawagan sa writer. Kaya nagpatabang ko nun nila. Kaya mismo ang writer. Ay, naglibog. Kinsay bagay ni mo. Mao ba? Makakaya. Ay, time pa. Murag Saan? misimang naman natin istorya. Nga naman. Nilabad na gyud ning maayo atong mga otok ini. Ay, istorya tagtarang ay. Ugma ng lubong ni Mama. Akong usbon, salamat sa tanan, Rico. Wa man ka pulig sa pasalamat eh. Dili gyud ko mapulaan. Og salamat ni Don Marco. Og labi na ni attorney. Ato, kumusta na siya, attorney? Naursa gina ito siya. Wa man say balita. Wa manawag ni Lolo ang igsuon. Okay ra tingali. Maayon tag okay ra gyud uy. Oh, si Lolo. Ako ang loudspeaker ha aron makadungog mo. Hello? Lo? Rico, nagkasulti may di palang dugay sa iso ni Atty. Jane. Ako na lang ang nanawag kay wa man gyud siya motawag og balik. Unya, unsa man kuno lo? Kumusta kuno si attorney? Dili unta siya mutugan sa tinuod kay gididaan siya ni attorney. Ha? Ingano dilo? Rico, nakuhaan ko no si Atty. Jane. Unsa? Tinuod gidi ang imong gikabalakan nga mablo si attorney ug karon nakuhaan. Ila! Ila! Hello, Rico? Nakanong mo si Ila lo. Loudspeaker man kanako. Ulsa? Lagi lo. Kadungog sila si Ilaw si Papa Imok. Sila ni mo, Rico. Di unta ko gustong mulitok ini, pero nagbinugo ka. Nagbinugo ka. Sa tinuod ng Rico, gisakitan kayo ko yung itabuha. Grabe yung sakit. Kay kung ang karaan paling imok ang imong kaatubang karon, nasukmag ka naman yung tika ba? Pwede rin magyapong kumusukmagon pa. Di mo ko kabasol ni mo. Kasabot man ko ni mo. Di naman sab yun kumusukmag ni mo. Kaya nagkasabot mo sa kuli mo. Di sa di ka mabasol. Di sa na ko mabasol si attorney. Bisag pwede siyang pasulon. Lisod sa'yo makamaortang mo sabot, oy. Kay mas grabe atong struggle. Kay ato magkaugalingon atong kulpa. Pasiluabit ako ba? Pasiluagid ko. Wad ko ituyo nga punan ang inyong goal. Nahibaw ko. Salamat sa pagsabot pa. Bisan, kasukmag ko na kay kanako. Lagi? Oo. Ako nang gikumot ako kumo. Pa. Kita ka? Mulugdot lagi do. Pero ako gikumot. Aron di ka buhi. Uya mo tugpas imong naw. Lisod. Pugong. Kita ka sa papangid do. Galihok na. Nagkagot akong ipon. Iyawan gani kong mga lubo ni ron. Gaya ng kagot. Sukmaga na lagi ko pa. Makasabot na ko pa. Aron lang marilis na imong kalagot ba? Lisod kayo pug gani. Kada imong kalagot lisod kayo pug gana. Di lang yun ko nuri ko. Pero unsa noy? Paimok. Pakusian na lang ko, be. Mo na ni tabuil. Wag ginay kuwang, wa ni sobra. Basta kay mao gyud tinuod. Kung may natabo man namo, wag gyud ko mahibaw. Oo. May na-feel ko, pero katuro jud kong damgo tanan. Inaot nga ni tuo ka na ko, Il. Wa pa sad siya gisulti na ako.
Bisan pa kanang pasumbingay lang. Wag yun. Wag yun siya magpasabot nga. May nitabo na mo. Surujud kayo, ha? Surujud kayo. Nagod kas kagul karon tungod ni mama ni mo. Napunan pa yun ini. Surujud kayo, Il. Wadyo ko'y tuyong nga punan ang imong kagul. Abi mo, Rico. Sa tinuod lang. Puno na kaayo kong dugan. Muna na akong malabos sa kasakit. Sakit na gid kaayo. Pasiluwa jud ko, Il. Dili nila ako tuyo nga. Punan ang imong kasakit. Pasiluwa ko. Il, pasiluwa ko. Kung gusto ka, sagpa ako bali-bali hangtod nga matagbaw ka. Kung gusto ka, sikari ko, bugno ako. Buhat at ng basin. Basin mo malang makaibanis ako mga sa nga nabuhat ni mo. Pwede ba gani, puspusan ko ni mo? Il, dawato na ko tanan. Basta lang, imo lang kung mapasaylo. Kasi bahog agad ka dili ko magkabuhat, anak. Tungod ka dili ko mayuliting pagkatao. Buhat na lang yun. Aron sa maiba ng imong gagulog kasakit. Aron sa imong pahungotan na imong kalagot. Kaligkot-kot o kay ubos din ako. Bisa dili ka bayulinti pagkatao, buhat na lang, Il. Sige pa, Il. Sige pa, Il. Sagpaap ako. Iba ako, wapag ka matagpaw. Sagpaap ako. Sige pa, Il. Araw kayo magtagpo. Sikari ko kulutaha ko. Saksak ko! Sakit na kayo, Il. Sakit na! Tapos mo! Tapos! Ate, sa tinuod lang mga higala, ako mahilang ron tugod kay lubong sa mama ni Ila. Nagilang ko kay sakit pag ito akong kanawasan. Lain si Rinig mayulinting tao kung may nayak. Aray ka sakit. Kuwang na lang tapanitang buhi. Nagbahay di ko mga higala sa tinuod lang. Nagbahay kung anong ako siyang gihagit. Grabe. Grabe akong pagbahay. Wala na kahilag ko ron. Kahilag ko tungkol sa kasakit. Anong wakaman mo dool ni Ila og imok? Dili lang ko sa imong tupadlo. Mas safe ko dili. Mas safe akong feeling ni. Kinsa man ang imong sa? Ako lagi lo. Ako ning sa akong dakong sa. Pasensya la. Di sa ukadoon mo diha. Dagan mamigyan ti man nilulo ko na. Namawi sa ko kay taod kung wala katiman sa akong trabaho. Why problema dong, oy. Why problema. Basta nakasiguro lang ko nga okay ra ka. Okay ra pod ko. Salamat sa pagsabot la. Amping biya diha ha. Oh, ikaw sab ha. Pag-amping. Bye-bye. Babay la. Sorry la. Sorry nga wa kong mutugan ni musta ng tinuod. Pero di ko gusto nga maangin ka pa sa akong mga kabuang. Di ko gusto nga makakita ka ini akong mga kinusian. Huwag akong mga lagom. Niyaba ko'y black ay. Lipay na turong mga team ilak nakabawa sa ilan ako. Pero in fairness na ko ba? Di ba yun na ako sa nga may nitabo na mong attorney? It was not my fault. English to ha. Bitaw labaran na bitaw sa utok Ay. Daga na kayong mga panghitabo. Taas na kayong panahon nga nilabay.
mga kabalaka, mga pagduha-duha, mga pangutana. Ang uban natubag na, samtang ang uban wa pa. Ug mo na hinungdan nga, nagatubang ta karon. Oh, El, unsa di mga pangutana imong gipasabot? Dili kinahanglan nga matubag yun ang mga pangutana karon dayon, Rico. Pero kinahanglan nga maladlad na ning mga pangutana. Unsa lagi mga pangutana, El? Kay dili maayo nga magpabilin lang kini mga pangutana sud sa atong mga dukhan. Ug makalimtan na lang sa paglabay sa mga adlaw. Unsa gani mga pangutana, El, ah? Unsa ka kasigurado sa imong pagbati nako? Oh, Si, wa ka makatubag dayon. El, sigurado mo ko. Unsa gani ka kasigurado? 100%? Oh, Ayaw lang apurahan sa pagtubag, Rico. Kay bisan gani ako, dili pa ko makaingon nga 100% pang akong pagbati nimo sa pagkakaroon. oh, Ella. Angay ug matarong lang tingali nga tagaan na to gigayon ang tagsa-tagsa ka kaugalingon para tubagon ka ng pangutanaha. Sa ato pa. Unsa di atong buhaton, El? Let's give each other space, Rico. Oh, Ella. Fair na tingali na para natong duha. Lisura, uy. Dili na lisod. Labi na gid sa imong part. Mas matagaan pa gani nimo gigayon ang imong kaugalingon. Timbang-timbang nga pag-ayo, Rico. Oh, Ako na gyud. O si Atty. Ni. oh. May angay ka pang isettle niya. Og kung ugaling siya ang mas bugat para nimo, then go ahead. Og ayaw ka guilty sa pagbuhat sa ingon. Ella. Sa ako nag-iingon, kinahanglan nga imong yung masiguro nga 100% ang imong pagbati sa kung kinsa man namong duhang imong mapili. O kung unsa man ang imong mahimong desisyon, ako nang dawaton. Ug makalaom ka nga, magpabili ng atong pagkasuod kay higala. Oh, nga nanghihila ka man. Wasa ko kasabot ka nung nihila ko. Basta kay nakahilak lang gid ko. Wala ko kasabot nga nung huot kayo akong dughan. Feeling na ko. Feeling na ko mauna to ang last na mong panagsulti nila. Lord, di gini ay kami. Dili gini ay. May angay ka pang isettle niya. O kung galing siya mas bugat para nimo, then go ahead. O ayaw ka guilty sa pagbuhat sa ingon. Si Atty. Angay pa kung makikita niya. Angay pa ba, Lord? Ako nang gipaubos ang akong pagkatao tungod ni mo, Rico. Bisan ako, wala ako makasabot na ako. Pero mauni tinuod. Mahal ta ka. Mahal ta kaayo ka, Rico. Lord, libugan na yun, eh. Libugan na yun. Lord, nahibaw kong ikaw lang makasabot sa akong gipati. Og ikaw na sa magnasayon at sa mahimong dagat sa kong kinabuhi. Kung di mo mamigi padayon ni Rico, o dili, pabalik lang kong hagyo ni mo. Naimo kong tagaan o gigayon ka magiguban una ni mo.
Ano lang matubag ang pipilinan ako ka mga pangutana nga dili pa gid ako matubag hangtod karon. Tigain ko kay kayo, Lord. Nagpatawag ko ining meeting aron ipaybaw ninyong tanan nga sa dili madugay mainyo na jud na sa hingpit ang mga yuta nga gitukuran si mga bahay. Nag-execute na ko og deed of donation ini mga yuta. Og musunod dayon ang pag-issue og mga titulo sa inyong mga yuta. Salamat sa inyong pagani. Wagid ko magdahom ining balita, apo. Lipayas mga tao lagi. Abi na ko gunsay ilang gikagobdan. Wa man sad good ka maghisgot na ko ni God. Wa na lang tingali ko makahisgot tungod sa akong kabisi la. Grabe yun akong kabisi. Lagi ay. Nabalaka baya ko sa imong lawas dong. Murag mi gamay ka. Gamay man jud daan la. O lagi pero may busok naman ka ato imong lawas God. Pero karon ay mihugo ka gyud. Pahuway sa dong ha. Ayog palabi. Nganong magpalabi pa man ka nga nanubra man na inyong karta ni lolo nimo? Ambot sa bitaw la. Mao sa di akong pangutana. Pues pahuway. La, di pwede. Time pa. Karon pa ko da. Wa naman di ka mag-wheelchair la. Hibong gani ko nga wa ka makabantay. Lipayer na ko la oy. Maayo na jud ka la. No. Sengan. Okay na jud ka no. Oo. Di pagid kaayo noon kay hinay pa man akong nilaktan. Pero di pa man ko kasirit-sirit og lakaw dong hinay-hinay lang siya. Pero maayo na ka na jud la. Maayo na jud ka. Ay. Kailak mo ko sa kalipay na oy. Oy. Ay, hala na. Dong dali na kong naulian. Tungod sa imong kwarta. Ha? Kay kung wa ka pa'y daghang kwarta dong Rico, dili man gyud ko matrambalan og mga maayong laking doktor o terapist. Therapist la? Oh, terapist. Ang therapist lagi la. Alagay, sa may tulalisan nga kagsamok. Ha? Wa tayo ginalisan la. Ano nga? Pagaksa ko labi. Lipaya dyan ako nagtanaw ni mo oy. Salamat, Apo. Salamat, Gihad. Nga naman ka. Boy, ko, be. Sige, manong kagakos. Boy, ko, be. La, pasaglis ako la. Pasaglis ako. Pagaksa una ko be. Gusto na kong gakos ni mo. Bugat na kaya akong lughan. Unsay bugat ang imong dughan, ha? Nga naman, di ay. May problema ka, dong. Wara nila. Wara ni. Okay ra ni. Ay kabala ka. Nagdamar ako. Gimingaw na magod ko ni mo kay pirmi naman ko wa din Ayaw pa makag na ko. Nahibaw kong may problema ka. Sultihe kong unsa. Sultihe ko. Sultihe ko bago unsa imong problema. Atik lagi ito na ako la. Madapad ko sa akong atik. Uy. Ay, ayaw ko king nang atik. Naibaw ko ay, may problema ka. Lawa lagi. Rico, nganong wa ka naman maghisgot ni ila? Oh. Nganong wa naman ko makabantay ni imok nga may anhe? Nganong wa na hisgot sa kasal? Maayo naman ko. Ako may inyong gihimong rason nganong pospon pa ng kasal. Karon nga okay na ko. Oh, ano siya naman? La. Bago pa tao namatyan silang ila. Uy. Ay, Nala, okay. Sige ha. Dawaton ko na ha. Pero nagduda ko ha. Nagduda ko nga lain na sad na nimong palusot. Maayo na yun di ay kala.
Kinibalik naman imong pagka-detective. Bantay lang gyud kasi imong lola. Bantay ka lang. Imo ning yati dong? Opa, anhi man unta ang resepsyon namo ni Ila kung nahinayon pagkasal. Kay di man kinahanglan nga dakong lugar kay bawal ang mga dagong party. Matay go puha ni dong, eh. Oh, laki din pa. Yun sino pagibaw? Ikaw gid ha. Ay, bitaw pa. Pasiyaw lang yapon ta ini bisan bugat pang dughan. Dali pa. Manakay ta. Ang tinuodong, nagsigib ko kumbensir ni Ila ba? Pero may kasabutan namang gud kuno mo, maong nihulong na nako. Oh. Usta naman to usa. Usay na mo. Si attorney imong pasabot pa? Ngano, may lain pa? Aw, wa na uy. Kung kwintahon gyud, wa na gyud unta si attorney kay wa mo gyud may magkarelasyon. Unya, kay imo mang nahilabtan. Kung naon, ako may iyang gilabtan pa. Kapag ikay gilabtan, siya may nabuntis, siya may namabdos. Wala gyud swerte kay nakuha man ang bata. Ya, kumusta naman siya? Sa tinuod lang pa, wa man gyud kong kakontak niya. Ha? O nga naman, Ambot, nahadlo ka. asa ko may baw. Paminaw na ko, husto si Ila. Kinahanglan nga imo ning atubangon. Ibisag maingon nato nga wa kay obligasyon niya kay wa man malahos ang bata. May angay pagyapon mong istoryahan. May angay mong isitol. Oh, pa. Labara Diyos utok ay. Si Lolo, gusto magigsulti kong attorney. Si Ila, gusto ko magigsulti kong attorney. Si Papa Imok, gusto magigsulti kong attorney. Si Lola na lang ginawa. Kaya wa pa siya kahibaw sa mga panghitabo. Unsa man gid? Magigsulti jud kong attorney. Bisag ng jogging ko. Si attorney pagyapunan ni asul sa akong utok. Makisulti ko niya, di. Makisulti ko, di. Makisulti ko niya, o di. Ay, kalabad. Bisan niya ako sa dagat. Warag ako ng pangutanan ng may asul sa utok. Makisulti ko na, attorney, o di. Makisulti ba ko, o di? Tapang mga isda, mga sirena, mga ukoy. Tabangin ko yung tubag sa akong pangutana. Gini, minaw kayo napita. Wa ko lang madungog kawa sa tingog sa mga langgam at mga dahon. Makaunahon na nagtingali ko din nagtarong ba? Matubag na tingali din niya ang pangutana. Angay ba kung magigsulti na Atty. Jane? Mura na lang grapang ning ini. Bisan asa ko. Bisan din ni CR. Nagsige paghapon og samok sa akong utok ang mga pangutana. Mahisulti ba ko ni attorney? O dili na? Kinsa pa ning nanawag, uy? Oh, si attorney. Uy, ginoo ko nga nung nanawag man ni siya nga ni ako video call ra pa. I-off ko lang yung camera kay kalain. Hello, attorney. Hello, Rico? Pwede manawag na kagbalik, attorney. Naaman ko CR. Unsa gani? Ako na lang manawag nimo, human ako dire. Sige. Manawag na lang ko balik. Bye. Bisag unsaon. Magkatawar gihapon ko di mo, Rico.
Og dili ka na gid mawas akong panumduman hangtod sa hangtod. Ah, nanawag na. Hello, Rico. Unsay ato, attorney? Dili ka busy? Makigsulti unta ko nimo og seryoso. Oh, kung seryoso, mag-straight ta sa personal. Wala ko nimo. Nagpahibaw gyud ko nimo bisan pwede ra nga dili. Salamat. Ug makalaong ka. Nga sa akong pagbalik, doon na klarong tubag ang mga pangutana. Okay. Next week, mugi ka namin ni Lolo para New York. Lord, palaban niyo ko nimo ha. Dako-dako yun ang desisyon nga akong gihimo. Motubang ko na attorney. Aniw niya na ako may bawan. Kung siya bagyod ang imong gitagana para nako ug dili sa ila. Lord, tabangin ang gid ko. Dili na gid unta ko masayop sa akong mahimo unya nga desisyon. Dili na gid unta ko masayop sa pagpili, Lord. Dili na unta. Finally, we are in New York. Kundi pa tungod kang attorney, di kapagyod makatunog din eh. Lagilo. Special jud kayo sa attorney. So, good luck. Lo, tuwa na ba si attorney sa hotel nga tong istaran? Probably. Bikol ba naman noon ko, lo? Hey, sir! Rico! Oh, Si attorney. Honestly, I'm so happy to see you again. Okay, let's get into business. abi na kong personal atong istoryahan. Business di ay. Hey, Rico. Maogid na, dili na ko makalimtan nimo ang imong ka-corny. So, sugod na ta? Sigurado ka nga, okay rang anin ta mag-istorya sa park? Oh, nga naman. Gusto ka og close nga lugar? Ha? Dili. Hoy, joke na to ha. Of course, sakto ni nga lugar. Og bisan unsa pay atong istoryahan, way paki ang mga tao kay in the first place, dili sila makasabot na to. Noon. Una sa tanan. Kumusta na? Niya. Mianhi gyud din ni aron pagpangitag tubag sa daghang mga pangutana. Okay. Like what? May nahitabo ba nato? Attorney? Nganong busy ka man kada adlaw? Kanunay kasal gamulakaw? May gi-applyan kang trabaho? Pa, Unsa man? may gihikay kong mga papelas. Birth certificate, baptismal certificate, o uban pa. Para sa ulsa man lagi na? Mo abroad ka? Biyaan sa kulibo? Oh. Naabatay bikire. Di ba tamagot man na? O kung maminyo kang yun kariko, wa lagi kay problema sa kwarta. Pa, nahibaw na gyud kang daan nga dili iso na ko ang kwarta. Mao gani, sunganong mo abroad ka pa man. Dili ko mo abroad pa. Pero Pero ulsa, musod ko sa kumbento. oh, Musod ko sa kumbento pa. pero magawas naman sa kakadayon. Dili ka mo abroad, pero musod ka sa kumpito. Imo na gihapon kong biyaan. Pa, Gano? Desperada ka na yun. Wa ka man buhi, Enrico. Gani, gusto na yun siya nga ipadayo na ang iyong kasal. Ikaw na may mibalipad. Pa, wala gyud kang makasabot na ako. Kaya wag yun. Wag yun ko kasabot mo. Bisa usaw pa ni mong pasabot, di yun kasabot ni mo ila. Lisod kayo sa pilingon, uy. Lisod kayo. Ayaw ko'y paghilak pa. Di man unsa akong atuan, God. Ginoo mo ng akong silbihan. Ug nagtuo kang nalipay ang ginoo. Nga mo
Di siya malipay, ana. Ba! Imo mo ko gisikmahan! Maunay tinuod ka na hitabo atong gabi una, Rico. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Rico. Pasaylo? Human ni mo pa himuslin akong pagkalalaki. Nahibaw ka ba nga birhen pa ko? Atorne? Nahibaw ka ba? Wa ko maibaw, Rico. Wa. And I'm sorry. I'm really, really sorry, Rico. Ug nahibaw ka ba, Atorne? Nga pwede ti ka ikiya sa mga gibuhat? Pero di na ako buhaton. Kay hiras sa kayo ko. Tingalig maduklang ko sa huwis. Iba na ba kung napasaylo, Rico? Wapa. Tungod kay dili ingon anak ka sayon. Nakasabot ko. Og laing butang nga ako pangayuan ni magpasaylo mao ang pagkawa sa ato untang anak. Siya raon ang akong bugtong handumanan ni Rico. Pero nawa siya. Kung wapa siya mawa, imo ba siyang ipaibaw na ako? Dili, di ba? Nga kung wapa mo sulti ni Lolo ang imong igsuon, kinakuhaan ka. Dili mabutyag ni butangan, di ba? Tungod kay dili na ako gustong makasamok pa ninyo ni Ella, Rico. Wa ko'y tuyo nga ilugon kagikan niya. Honest, wa gyud. Pero nahibaw ka ba? Nga kung pahibaw ka lang nga buntis ka, dako ang puruhan nga ikaw ang ako pakaslan. Kaysa tinuod lang, Atorne. Kaysa tinuod lang. Doon na pa man yun ko yung special feeling ni mo. Pero noon yun, zero na ngayon. Pasensya na, ha? Okay ra, Rico. May problema. Salamat sa tanan. Ang importante para nako karon, mao ang imong pasaylo. Maluoy ka, Rico. Pasaylo ako. Gusto ko nga sa dili pa kumusod sa kumbento. Ako nang madawat ang imong pasaylo. Unsa? Magmadre ka? O, Rico. May mga papers na lang kong gitiwas pag-process. Nakahukom na ko nga i-offer na sa Ginoo ang akong kinabuhi. Bayad sa mga nga ako nabuhat. Mao nga importante kaayo para nako ang imong pasaylo, Rico. Makapasaylo ka ba nako? Ha? Rico? Sure bitaw ka na imong gisulti ato ni? Sure ka as in? O, lagi. Dili ni desisyon nga kalit-kalit lang. Dili ni desisyon nga aron lang mo iskapo. Dili ni desisyon nga tungod lang sa mga palpak nga nahitabo sa akong kinabuhi. Ako ning offering. Ni-decide ko nga i-offer na niya ang akong kinabuhi. Pananglit. Pananglit. Unsa? Pananglit adyo niya. Pananglit adyo ni. Unsa lagi? Pananglit. Pugnanti ka. Ay nanawag lang god ko. Kay wa naman god kay ari-aris bay. Kamu ni Ella, wa na gyud magpakita nako. Pong pasad sa akong mga kauban deres bay. Wa na sad kuno kamuto nga sa bekere. Naunsa ka man di ay? Ay, medyo naglain lang ang lawas. Oh, nala, pahuway na lang diha oy. Nakasamok pa noon ko ni mo da. Sige,
Babay na. Bye-bye. Oh. Oh. Anong hatod-hatod ka man akong pagkaon sa kwarto? Sa traon mo na ako. Baldado? Wa magug kamo kaunog, pamahaw pa ni Odto. Tingalig maunsa ka. Importante bago di mo maunsa ko. Pa, ayaw gud ana. Pasagdi ko, bisag masakit pa ko umamatay. Total, imo rin mong kaugalingon yung kitataw ba? Dili na tinuod pa. Importante magud kay ka para nako. Ayaw ko istoryahe pa na ila. Di na ko matuwa na. Kung importante pa ko para di mo. Di ka ba ko nahuna og madre? Kumikan na kay wa ka makasabot sa mong kaugalingon. Wa ka makasabot sa mga pangitabo sa mong kinabuhi. Kag kung buot na laon, papi yung isyo. Ikaw naman mismo ang mihimo imong komplikado. Pa, sige na. Kaon una. Di lagi to. Ay pagbuta ko. O sige. Dili na ko puta yun. Kaon na. Usa to ila. Us pa to imong gisulti kay basig ako itong imaginasyon. Dili na ko puta yun pagsuod sa kumbento. Kaon na. Oh, ganun nihilak man ka. Mahal ginoy ko ni mo na. Mahal ginoy ko ni mo. Nung sa ilang drama naman kita ini, uy. Ikaw magod pa. Di. Mukaon ako. Hapdos na tinuli akong tiyanda. Usap nang giandam ni mo na ko. Ako na ning igawas ang tray pa. Ila, Pa, nak, kasabot ko sa imong sitwasyon karon. Pero, iampo lang yun, ha? Dili na kinahanglan nga musuod ka pa sa kumbento para lang makakita kag tubag o katinawan sa imong mga putanas kinabuhi. Ihangan ra gyud ang tanan sa langit. Isumbong ra gyud ang tanan niya. Sa tungad to, lamdagan ka sa Espiritu Santo o magasabot ka sa tanan. salamat pa. Pagpakalig-on lang yun. Pagpakalig-on lang. Salamat pa. Salamat. Sige na. Kitigalig. Makahilang usad ko. Magdrama na sa ta. Okay pa. Sige. Igawasan ng tray aron mahugasan na nani mo. Isa man na. Si Rico. Tubaga na yun. Niya na sila. Mipaulit na sila. Hello, Rico? Hello? El? Niya ka na sa Pilipinas? Nakapauli na ka? Papa El, di ako sa New York. Kauban mi karon ni attorney. Maayo noon. Pangumusta lang niya. Makisulti siya ni mo, El. Ha? Hello, Ella? Attorney? Si attorney na. Hi, Ella. Kumusta? Okay ra, attorney. Ikaw, kumusta? Nia, okay ra pod. Happy kayo ko nga nagkita mig balik ni Rico ug ni Don Marco. Maayo hinoon. Happy sad ko para nimo. Usa pa ka. Kaya nagkilak man ka. Congratulations in advance, ha? Ako mag-isulti. Sorry, ha? Diligid unya ako maka-attend ana sa kasal ninyo ni Rico. Onsay? Mira ko din sila. Ako mag-isulti. Inigpauli na nila diha
sabutan na ninyo ang bahin sa inyong kasal. Final na gid kasabot. Hello, attorney? Oh, naiimok? Oh, ako ni attorney. Ako lang giilog ang telepono kay natingaman ko anong naghilak ni si Ila. Ha? Naghilak si Ella? Ngano naghilak man siya? Ug kung sino nagilak si Ila ba? Ang betor ni be. Ako'y magisulti. Ambot attorney na usa di babayhada. Abi ko mangganig imo ning giaway. Papa, gid, uy. Hello? Paimok? Oy, Dong Rico, ikaw naman guna. Naghilak si Ila pa? Nga noon pa? Oo, kamoy pag-istorya ano magkasilabot mo. Kaya naglibog ka sa kuini, uy. Oh, ang pagsulti mo Rico. Si Rico na ni ha, pagdali. Hello? Hello? Naghilak man kuno ka. Nga naman. Ang. Abi ba daw ko, eh? Abi na mo kunsa. Abi na ko ka muna yun ni attorney. Ha? Dili, uy. Mao gani nga nakisulti siya nimo para pahalipayan ka. Mao bitaw nakahilak na gid kog maayo. Kiwala ko kasabot sa kong gibati. Ignasiri ko, salamat. Salamat. Oo, sige. Pagstorya mo balik. Attorney, ikaw na sad. Hello, Ella? Hoy, sorry. Nakapasakit pa kinaghihapon ko ni mo da. Ako'y angay mag-sorry, attorney. Ni-judge na dayon ko. Way problema. Og nakasabot na kaayo ko nimo. Mao nga, no need ka nga mag-sorry na ako, eh. Akong usbon. Congratulations in advance. Ako sang usbon, attorney. Salamat. Og sorry gid kaayo sa akong mga atraso nimo, ha. I know nga nakapasakit ko nimo. Nahimo kong kontrabida sa inyong love story ni Rico bisag wa na ko tuyo, ah. Pasensya gid kaayo. Hinaot nga imo kong mapasaylo, Ella. Importante nga imo ihatag na ko ang pasaylo, Ella. Importante nga gaan ang akong konsensya sa akong pagsud sa kumbento. Magmadri ka, attorney? Magdato gyud ko tay. Kinahanglang madato gyud ko. O kung mahitabo na na, ipasiminto gidayon ako ang karsada gikan dito sa ubos lahos na hangtod sa asyenda sa mga muntalban. What? Asawa ka ni Angelo? Tanawa ka ni mong dagway? You must be crazy. Way magbuot na ko usa akong buhaton o kung kinsa akong tahuron o dili tahuron. Ako'y balao din eh. Kung sa imong pagtuo, ikaw ang pinakataas sa tanan. Bas, ayaw kumpiyansa. Kay kung langit ka, kilat ko. Kilat ko! Bagong drama nga inyong mabati, sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Dinhilang sa RMN Drama! Attorney, seryoso ka? Yes, Ella. Mao nga importante kayo na ako ang imong pasaylo. Imo ba ning ikahatag na ko, Ella? Of course, attorney. Ipasaylo di ka sa tibok na kong kasing-kasing. Salamat. Salamat, Ella. Salamat.
In response to the gift of vocation to the religious life, and following the inspirations of grace drawing me to the sublime apostolate of the sanctification of priests, especially those in spiritual need, to which the handmaids of the precious blood are dedicated. I, unworthy though I am, but nevertheless relying on the divine mercy, and earnestly desiring to give myself in total dedication to the worship of God through Eucharistic adoration and prayer and sacrifice for His priests, make forever to the adorable Trinity the vows of chastity, poverty, and obedience, according to the rule of life of the handmaids of the precious blood in your hands. Reverend Mother Prioress, and in the presence of our Lord Jesus Christ, of the Blessed Virgin Mary, of her worthy spouse, Saint Joseph, and all the heavenly court, so help me God, and these His holy Gospels, Kung happy ka, mas happy ko. Kaysa katapusan, kita na yun. Grabe sa itong trials, no? Oo. Pero, ayaw nag-hisgot ng trials kaya wala na time. Kalimtan na to. Ang hisgutan na to, mao kita. Ikaw, ug ako. Yes, sir. Be. Ahoy. Nagan makakita na po na. Way makakita na to. Ato ng resort. Bisan mag-unsa pa ta din daplin sa baybayon. Way makakita. Gawas na lang kung may drone camera nga nagsunod-sunod na to. Basta, dili ko komportable nga doon natin buhaton din sa kawas. Adto lang ko ta sa sud. Hala, uy. Conservative yun niya akong misis, uy. Sige. Adto ta sa sud. Tara! O karon. Eng. Pag-hinayo, uy. Way na hinay sa army. Kumbati tayo ni B. Uy, unsa ba? I love you. I love you. Toeng. Ay, kinsang masaling ko trabidaha, uy. Nalimot mo sa tag-off sa itong mga cellphone. Uy, tabagaw na. Kinsa na. Sige na. Oh, uy, si Lulo. Uy, tabaga. Hello, Lo? Hello. Kau ba ako karon si kumpare imok o kumari sila? May toyo sila nimo. Unsa man na, Lo? Iladang, Rika. Oh. Gani araman mi sige kontak ni mo, di man mo manubag. Mong si kumpare Marco nalay among gihangyo. Mao bala? Nabiyaan niya among cellphone din sa cottage. Dito mo gumis may bayon ganina. Unsa di among tuyo? Kano sa pa man di ay mo mamauli. Kano sa pa man to nimo tumano ng imong saad nga pasakyan man nimog speedboat. Hanimon ba taon mila, uy? Ha? 5 na mo kabuan, mapagyad mo mahuman. Unsa, usahon gyud na ninyo, katuig ang inyong honeymoon. Hay, pamauli na mo ay. Pasakyan na mag-speedboat. Oh, kumusta na la? Wala magul kay tingog-tingog diha. Mao na ni imong gihandom. Lala, okay lang ka? Ayaw mo,
Sige, pangutana. Kay ginervyos na ba yan? Butangi. Apurado kay kagabusak kay ini. Unya, ginervyos sa di ka. Kalma lang, God, kumari. Enjoy lang. Pares ko na ko. Enjoy lang. Sayaw lang. Butong-tong butong-tong pa ko. Mahagbong ka! Aw, wadi ko mahagbong. Abe niyang nahagbong siya. Yawan! Yawan! Og dinhi mga higala natapos kining atong sugilanon. Pobre, milyonaryo. Apan sa dili pa may hingpit nga manamilit kaninyo, ania ang mga artista nga naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Rico, Janjan Lara. Ella Jaylee Haka. Sa papel ni Attorney Jane, Carol Marihikain. Sa papel ni Don Marco, Alex Repolyo Lara. Sa papel ni Sila, Cecil Danyosos Cabrera. Og sa papel ni Imok, Ricky Bangis Garing. Inabagan ni Clint Garing, Ariel Mangkaw, og ni Amenidale Nacorda. Kining maong sugilanon sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara, spinner Jeffrey Gabonada, soundman Aldwin Nacorda, recording editor Lloyd Gabiana. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kining tanan, gidalit kanato sa RMN Drama.